ang Good Store ta, karon sabay ta. Ang Cebu City lagawon ta. Karon unang adlaw sa paglaag dinhing dapita. Tara sabay ta sa Magellan's Cross and Santo Niño Cathedral atong lagawon, atong suruyon. Tara sabay ta dinhi lang sa Good Store ta. Tara. Doon na sa 4th floor ang room. So magbaba kami ni Ading through elevator kay manimba mi sa Santo Niño Cathedral nga tapad sa Magellan's Cross. We're going down. Sa among hotel natubangan daan Macdo. So karon mo ato kita sa Magellan's Cross o sa Santo Niño Cathedral. Ginasirado di ini dili mag-Domingo. Dili na. Wapo sa kuan kanang kanta sa simbahan din ba no? At bang sa Cathedral ang Magellan's Cross mo to ang City Hall. Dito din tanawan ang City. Dili pa sudlan Magellan's Cross. Colegio di Santo Niño. Magkuha ng mga kanila. Sa pagtuon sa pag-uskwela, saray sila kalampusan, at rapid town sila sa Malacapa, bububuhay town sila sa Malgracia. Viva! Pichi niya siya sa Antonio Balaan. Kita pa rin buo. A few moments later. So masulod na kita sa Santo Niño Cathedral. So before ka magsulod na ay gina-check diri ang ato ang mga dala para sa safety sa tanang manimbahay dinhi sa Cebu. Kay adlaw karon nga Domingo, so daghan nagasimba expect nga daghan kay tao nagasulod, nagapakadto pa kami. Aron magsimba diri sa Basilica del Santo Niño. For this is the chalice of my blood, that belongs No, murag lagi natin na langit. Dito tadi. Wala na to na video ang mass tungod kay bawal mag-video diri while nagamisa. So mo nang karon human na ang mass, pwede na mag-video ng ani kadaghan nga mga tao. Then after ani musunod na pod ang sunod nga misa. Picture na taron ka ng mga tao diri dito. So ing ani ang sitwasyon kung magdomingo kay murag fiesta. Tapos ang mga tao dili mo kaway-kaway gyud. Binibukid sa gikaway-kaway si Santo Niño Jesus Christ. Mao na ilang magkaway-kaway sila taas ang kamot, magbabay.
Kimao ni sa sulod sa cathedral. Kanina tukod na is pila na ka centuries. Kanina natukod kini sa panahon pa sa mga Spaniards. Nakaraan yun. Hindi taling 1565 to 1965, 4th century of the Christianization of the Philippines. Kani ang mga relics sa mga saints. Diri nga side bawal na kita mo sulod mag-picture diri. So mo nang layo lang dito. So diri sa left side dahil nagasulod na magpila kita masulod kita mo ato sa Santo Niño. Pwede ato. So magawas kita diri una makasulod dito sa room sa Santo Niño magpila. Pero before ta pila magpa-picture sa ta diri sa I Love Niño. Anong I Love Niño? So ang building nila makitaan nato na mga old na gyud ang alang building diri sa Santo Niño. So while nagpila kami nakakita ko og bata nga luoy ako iyahang ulo diri sa simbahan. Atong iampo ang iyang kaayuhan. So, kuyo pa rin, no? So nagsugod na kami og pila, layo taas gyud ang pila ang linya na. So taas pa ang pila. Balang dugay basta makaadto ni kalagsaran ni. So while nagapila, makitaan nga mga paintings din mga history o ang mga panghitabo sa Christianity diri sa Cebu. Grabe ang mga materials na gigamit nila din no kay pila na gud ka dekada gud o pa na pagnaguba. Grabe ang gamit mga 1992 pa 1982 1 year old kasi ang sila yun mo. Agustin Bishop of outstanding Latin Father 354 to 430 Namibia, North Africa. Kaya 354 years pa din. Bali? Agustin Bishop, sa Bishop siya dahil. Bishop siya siya. First Christian wedding, the first Christian wedding in 1567. The first Christian wedding between Princess Isabel, niece of Brahopas, and Maestro Andres Calafata during the feast day of Senior Santo Niño. Wedding sa Si Father siya, Father daw. So hapit na kita magsulod sa room, then i-off na po nato ang phone kay bawal dito sa sulod mag-video. 15 minutes later. So pagawas na mo nagmass na po, so before mi mag-appeal mi sa another mass.
Okay, human na ang mas. So, pwede na kita magsulod. Kita na makita ninyo. Oh, dagan kayong tao. Dagan pa din mga foreigners diri, mga Koreans, nga mga turista. Sige lang, part man na sila din. Ang uban anak din kay kanang sa mga dagkutanan dira. Uy, dagkutanan. Let's go. Mama na kitag simba. Ay, wala na. 1834 pa. Hindi na kaayo, no? Meanwhile. Shout out. Sir, sir, parang si Mawan, sir. Dude's Torta. What? Dude's Torta. Okay po. Okay na. Thank you, sir. Okay. Thank you. Okay. Wala na, sir. Thank you po. 2 cheesy hamburger po. 2 large fries lang kulang, sir. Okay. Wala mo, manager. Hello, ma'am. Nakagwapa na, manager. Nakagwapa na, manager po. Napod pinakagwapa, mga gwapa dito na. Yay, thank you Lord. Humanag yun ang amo ang pagsimba o paglaag diri sa Magellan's Cross. Hantod sa sunod nato nga mga video sa baita, dinhilang sa Dude's Torta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye.